May buntag sa tanan, nanapod kita sa Light Them with My Word, ang sinimana nga pagpambit sa kinabuhi sa layko. So ang atong ebanghelyo kinutlog ang San Lucas kapitulo 18 bersikulo 8 hangtod 14. So brothers and sisters, nakahibalo ba yun o nakadungog na mo sa panran, no? Daghan mga panran karon. So naay akong istorya sa inyo nga managsilingan nagpanran, no? Apil sa Cebu, expensive kayo. Kay mo pliti pala paingon dito, taga-Cagayan de Oro man sila. Ug iyang gilibak ang iyang silingan nga mo po'y pag-apil sa panran. Kaya ang iyang sulti nga ako gyud maka-award ini niya kay grabe na ako pinaksisa, dugay na kay kong inapila sa kananang panran. Ug ang iyang silingan, gampo siya nga, Lord, primero mo ginako ning apil sa panran, wa ko'y tinguha nga maka-award ko unsa pagani kaya akong katuyuan, moapil ako sa panran para makahatag ko sa ako ang kaugalingon, labi na sa ako ang bayad, mahal ba kayo 5,000 para makatabang ako sa katuyuan sa panran, mo ang fundraising sa mga nabahaan o sa kanang na ang nalinugan. So brothers and sisters, gipang istorya ni sa mga silinganan po niya ang katuntuang experience ko, no, expert na sa panran, expert na sa dagan. But ang pangutana karon, asa kanila ang gikahimutan sa Ginoo? O ikaduha, kung pila may swerte, kinsa ka ang tagag hatagan o buligan sa Ginoo nga maka-award ang katubang expert na kayo o kaning bag-o pa. So brothers and sisters, mao kani ang ato ang kanana ang ebanghelyo karon, ang attitude sa ato ang pag-ampo, no? Ang atong pag-ampo karon gihatag kanato so sa kaparisyo nga grabe ka proud siya, model lagi siya kay Antura, iyahan na yung sunod tanan ang 613 nga mga balaod. O brothers and sisters, siya mismo gahatag og tithes, siya ga-fasting and so forth and so on. And here comes ang iyang kontra sa iyang pag-ampo, nga nag-ampo pod nga kinasing-kasing gidokdok ang iyang dughan o nag-angkon nga makasasala siya, dili gani siya maka-litok at the same time o ganana ang tan-aw sa Ginoo, hangad dito sa Ginoo, kay grabe niya kaulaw og nangaigyo siya pasaylo og kaluoy sa Ginoo, no? Kay siya makasasala. So brothers and sisters, mao man ang ikaduha nga pag-ampo nga ato ang presentar diri. Ang primero katong sa Lucas 18 bersikulo 1 hangtod sa 8, mo ang persistent makanunayon sa pag-ampo, no? Ang ikaduha mo ni ato ang kinutlo sa 8 hangtod sa 14, iyang sumpay ikaduha nga panag-ingnan o parable, naghisgot og kanang unsa bagay attitude nato sa prayer. So brothers and sisters, sa bersikulo 9 sa ato ang ebanghelyo, gisugilon usab ni Hesus kining sambingaya ngadto sa mga nagtuo nga sila maayong tao o nagtamay sa uban. Si Hesus iha kaning gihisgutan nga panag-ingnan parte sa prayer, nagsugod yun siya ug unsa ang attitude sa prayer. Isa katong mga tao nga nagtuo na gyud sila nga maayo sila og sila kanana ang nagtuo nga matarong na gyud kay sila sa mata sa Ginoo ug ilahang gitamay ang ilang isikataw. Kaya nga naman ang pagkahambugiro sa imong kagulingon sa pagtuo nga matarong na gyud ka, mao man sa in English pa self-righteous, na imong superior, no? Taas kayo ang imong pagtuo sa imong kagulingon ug ikaw naghukumpod sa imong isikataw ug critical kayo ang imong pagpanaway sa isikataw, no? So sa bersikulo 10, may duha ka tawo nga iyang gi-example ni Hesus nga
Nangadto sa templo aron pagampo ang usa Pariseo, ang usa kubrador sa buhis. Ang Pariseo nagtindog ug nagampo sa kinaugalingon. Nagpasalamat, ako kanimo o Dios mo iyang istorya nga ako dili hakog, dili limbungan ug dili himabay sama sa uban. Nagpasalamat ako kanimo nga dili ako sama sa kubrador sa buhis, ang iyang kapikas dito sa nagampo gyapon, no? Iya pag yung ginganlan. Nagpuasa ako duha ka adlaw matag semana ug naghatag ako kanimo ikapulo. Tanan kung abot ikapulo or 10% sa akong abot or naghatag siya og tithes, no? So brothers and sisters, kinsa man ni ang Pariseo o kinsa man po ni ang tax collector o kubrador sa buhis. Kaning Pariseo member man ni sa sekta sa Judaism, no? Aktibo kani kayo dihadto sa panahon ni Jesus. Kani sila kay Pariseo, mga pari man kani sila. Modelo gyud sila sa pagampo, no? Ngani may makaingon ka kung kinsa sa ilang duha ang maayo gyud nila moampo kani sila. So mo gyud sila yung modelo. But dili man kani sila mo igipili ni Jesus later on sa atong ebanghelyo. Sila nagrepresentar, no? Nga sila maayo na gyud kay tungod sa ilang pagkagarbuso kayo ug sa ilahang religious practices, no? Ilang kasarangan nga gipamuhat ug ilahan na gyud nabatasan. Ug sila ga pataas og maayo sa ilang kaugalingon. But the problem is at the expense of others, ilahang pagdaot po sa uban, no? Magpataas sila o gidaot nila ilang kauban. Ug sila hambugiro sa ilang pagampo. Sintro gyud sa ilahang mga maayo nga ginabuhat. I don't know og himutan ba sa Ginoo, but sa ila gi-claim nila nga mayud ang ilang binuhat, like sa ilang ang pagpuasa, sa ilahang paghatag sa ilahang kaugalingong mga abot dito sa templo, o nagdetalya po sa ilahang pagampo nga grabe sila moampo, pagdaig o paghimaya o labaw sa tanan, ilang gi congratulate, ilang gi abi-abi, ilang gi daig ang ilang kaugalingon diha sa Ginoo. Mas maayo pa mi Lord kaysa mga kawatan, sa mga mambabay, sa mga uban pa nga mga binuhatan nga di maayo, labi na kanang tax collector diha nga kadungan ang kukampo. Grabe, no? Ang Pariseo nga pagampo nasintro gyud sa kuan, kung makita nimo nasintro gyud silang kaugalingon dili sa kaayo sa Ginoo, dili sa kaayo sa grasya nga gihatag sa Ginoo, labi na sa iyang pagka mapasayloon o manggiluluyon. Brothers and sisters, wala ni ma-recognize sa mga Pariseo. Siya ilahang gitan-aw lang nga maayo na gyud sila sa ilang external nga mga kanana ang mga binuhatan, di takibalo sa sulod, no? Ug maayo kay sila mo kumparar. Well, ang kanana ang tax collector sa verse 13, apan ang kubrador sa buhis nagtindog sa layo ug dili gani moyahat ngadto sa langit, nagpamukpok sa iyang dughan ug nag-ingon, o Dios, maluoy ka kanako nga usa ka makasasala, no? Siya nagtindog diha distansya kay tungod sa iyang kaulaw kay makasasala siya. Mungutana kinsa man ni sila nganong ingon na man ilang kaulaw. Dako gyud ilang kaulawon, brothers and sisters, kay atong panahon na ang mga Romano pag take over nila, ilang take over na ang Jerusalem or Judea or Israel. Ang ilang ginabuhat is nagpili lang sila og kanana ang Hudiyo gihapon nga gitan-aw nila nga kasaligan nila mo'y mahimong kubrador sa buhis. O brothers and sisters, to tell you brothers, wala sila gihatag nga
implementing guidelines on sa padya kuta lang gitaganan lang kuta ang katang gipialan nila nga Hudiyo ug bahala na siya unsaon niya pagkolekta daw diha man ang pagkamakasasala sa usa ka Hudiyo nga kubrador sa buhis kay siya may magbuot og pilay ihatag niya o panilngon niya pilngon niya nga buhis. Of course ang katong mga kontra niya dako gyud ang buhis, no? Katong kontra dili niya makubra kayo walay kakubra ipadakop dayon niya sa iyahang sa mga Romano. Ang iyagong kanana ang seto ini kanang collection boat kanang iyang balay-balay nga diha siya mangulikta na mga Roman soldiers nga nagbantay, no? Kung dili ka kabayad o mo decide ang tax collector nga ipadakop ay papriso kay dili ka bayad priso ka diretso. So unsa gyud ka pungot kaligot-got, no? Sa maayo kayo siya sa Roman authority but sa katawhan sa mga Israelite dili gyud siya maayo nga panag-ingnan ang usa ka kubrador sa buhis. Makasasala gyud siya dako. Mo nang gipanghimaraot siya sa parisyo, no? So brothers and sisters, mo ni siya ang duha ka modelo sa gaampo, no? Ug kini gitudlo ni Jesus during that time sa ilang panaw paingon sa Jerusalem gikan sa Galilea sa iyang mga disipulo. Simple lang yun kayo, humble lang yun kayo, nga pagkapresenta sa Ginoo ang iyang katapusan nga gihatag sa kanila nining ehemplo o panag-inan sa pagampo. Ingon siya nga ang Ginoo manggiluyon yun og maayo o siya nagtan-aw sa mga makasasala. Munto ta sa verse 14, no? Unya mingon si Jesus sa iyang final conclusion ni Jesus. Sultihan ko kamo nga ang kubrador sa buhis og dili ang parisyo mao ang gikahimutan sa Dios sa iyang pagpauli sa ila. Sa pagpauli niya, pag sila na mauli na sila, ang gikahimutan ko no sa Ginoo ni Jesus sa ang tax collector. O yung ko nga modelo unta ang kanang parisyo kay train yun sila ini pari ko sila maayod lang mo ampo yun but dili sila modelo sa kanana ang pagampo. Ang modelo sa iyang pagampo mao ang kanang kubrador sa buhis. Pagpamauli nila niingon ang Ginoo tanawa ang tax collector ang kubrador sa buhis mo gikahimutan sa Dios. Kaya ang tanan nga magpataas sa iyang kaugalingon ipaubos ug ang tanan nga magpaubos sa iyang kaugalingon ipataas. Kinsay nagpataas og mayo ang parisyo. Ang nagpaubos ang kubrador sa buhis kay hibalo siya makasasala siya. But ang parisyo pod wala siya may balo nga makasasala siya, magpaubos siya ug nahibalo pa siya but gikaon sa garbo ang iyang pagka makasasala mo nang dili niya kakita. So brothers and sisters, gitudloan kita ni Jesus after all sa katapusan justified ta sa Ginoo sa ato ang kinabuhi sa iyang kinabuhing dayon nga ihatag niya sa iyang ikaduhang pagbalik na magbantay gayud kita brothers and sisters. Tama ba? Insakto ba ang ato ang pag-ampo, no? Ungtana mo sa ako nga unsa man day ang kanana ang but pasabot og pagka mapahiyo ubsanon humility, no? Na surprise man ta ini Lord nga ang parisyo wala man mahimong modelo sa pagampo, wala man siya ma-justify. Mo man ning kanini ang humility, mo man ang kasagaran po nato karon tanan. Nadala nato nga atong pagtuo nga humble na gyud ta. Makarosaryo ra ta sa October, way sipyat kada adlaw, kada gabi.
Moapil pa gyud ta sa Black Rosary, moapil pa gyud ta sa kananaang ibalin-balin ang Birhen sa Rosaryo sa balay. Naghatag pa gyud ta sa simbahan sa tibok tuig, walay absent ta sa ato ang kananaang pagsimba, pagampo. Wala ta manlupig, wala tanan. But brothers and sisters, wala man mausab ang imong batasan. Ang attitude nimo pagdaot sa uban, ang attitude nimo mapahitas nga gidaot nato ang isikatawo kay nagtuo na gyud kita, no? Nga maayo na gyud ta sa Ginoo. But brothers and sisters, na-recognize ba nato ang Ginoo sa tanan natong ginabuhat? Nakita mga nato ang Ginoo diha sa ato ang pag-ampo. Nadungog ba nato ang Ginoo sa ato ang diha sa ato nga pag-ampo, diha sa kananaang tingog sa mga kabos, the cry of the poor, tingog sa mga tao nga nagginahanglan. Brothers and sisters, ato ang pag-ampo, ato lang kaugalingon ang itong gibusog, ato lang kaugalingon atong gidayeg, gi-congratulate. Gikinahanglan nato nga makita nato ang Ginoo, no? Diha sa ato ang ginabuhat. Makita nato ang Ginoo diha sa iyang ehemplo, sa iyang pamaagi, sa iyang prinsipyo sa ato ang kinabuhi. Labi na sa misyon niya diha sa pagpadayon, sa pagtabang sa mga kabos, labi na kato wala makadungog sa maayong balita sa kaluwasan. So brothers and sisters, ang pangutana, unsaon nato paghibalo diha sa atong pag-ampo nga kita tinuod yun ang atong pagkamapahibsanon o kini gikahimutan sa Ginoo. Ang Ebanghelyo, brothers and sisters, kung ato na i-summarize, naghisgot og duha ka matang sa pagdungog sa ato ang pag-ampo kung kita makaingon nga kita mapahibsanon. Pinagi sa duha ka attitude, no? Attitude sa ato ang prayer. Ang Parisyo nagsulay gyud siya og justify sa iyang kaugalingon, pinagi sa iyang pagkahambugiro, pinagi sa iyang binuhatan, pinagi sa iyang ginatabang sa simbahan, pinagi sa iyang pagpasting ug uban pa nga mga stricto kaayo nga mga buluhaton labi na sa Hudyo. Daghan kay ni sila balaod, 613 ka buok diha sa balaod ni Moises sa pagsunod sundo nila. Yun ani ba po kita karon panahon na daghan kayo ang atong debosyon, kasunod-sunod lang o ga apaw-apaw o ga dubli-dubli lang, grabe, no? O ang usa ka tax collector, ang kobrador sa buhis, pinagi sa iyang pangpinyo sa iyang panginabuhi, inosente kayo o siya kibalo, but konsensya nagtudlo kaniya, naghatag kaniya o pahimangno nga dako gayud ang iyang sala mo na iyang idokdok ang iyang dughan ug nangayog pasaylo sa Ginoo, nangayo og kanang kaluoy sa Ginoo nga siya mapasaylo. So ang kubrador sa buhis sa iyang pagka makasasala day, brothers and sisters, nagtudlo kaniya ug unsaon siya nga siya mapahibsanon ug nakita niya ang Ginoo nga gikinahanglan niya ang kaluoy sa Ginoo, kapasayloan sa iyang kasalanan ug pagtabang para mausab siya. While ang Pariseo wa gyud niya makita. Usahay, brothers and sisters, ng atong bahandi, ang atong kamaayo, kabuhong sa atong kinabuhi, kadaghan sa atong kasalhapi, mo'y makabuta kanato paglantaw og kinsa gayud kita. Ang atong pagtuong nga maayo na gyud kita kay wala man gyud makabadlong nato kisa may mo badlong nato naman ta sa
kapangyarihan naman ta sa gahom. Dili kita mabadlong gani sa ato ang mga bisan og imong amigo maglisod og badlong kanimo. Mahadlok og badlong kay masuko man ka. Kay taas man ang imong garbo. Brothers and sisters, mo na makapabuta ka nato, brothers and sisters. Sa pagka mapayubsanon sa usa ka brother sa buhis, gitabangan siya para makita niya iyang kaugalingon. O ang mata sa Ginoo, naa kaniya kay nahimot ang Ginoo kaniya o gitagaan siya o kaluoy. Brothers and sisters, sa ato ang pagka mapayubsanon, diha mo puyo ang Ginoo kay naghibalo ang Ginoo nga nagkinahanglan kita sa iya tungod sa ato ang pagka dili perpekto. Dili man ingon ani kadako pud ato sala sa tax collector karon, no? Karon kita nagpuyo isip usa mga katawhan sa Dios, ano magpasabot ingon ani gyud ka grabe ato sala. But wala man perpekto nato, nawag tay mga sala ginagmay. But ang Ginoo wala man magistorya, mahilangit ka kay gamay ra imong sala, gamay ra kaayo. Ang tax collector kato panlupig. Skandal sa flood control kato sila kay dagko ang gipang kawat bilyones o trilyones kato sila dili gid mahilangit. Ikaw mahilangit ka kay gamay ra imong gikawat. Manok ra dili man nga na, brothers and sisters. Diha bitaw nato makita nga giunsa man nimo pag-ampo, unsa may attitude nimo, nagpakiluoy, nagpakatabang, nag-recognize nga siya makasasala. Magunsa man og nangawat ka og manok og wa ka gani maka-recognize sa imong sayop, no? Mayo ka nga dato nila dagang kay manok, kawaton na ko ni usa. Kada semana mangawat ko di na may bawaan kay tungos kadaghan, no? Dili man na. Ang usapod ka dato bisan kung unsa ka kwartahan niya karon. Ug dili niya ma-recognize nga naay iyang pagkakabos siyang kaugalingon kay nakinhanglan siya og tabang sa iyang pagkagarbuso ug iyang pagkahangol. Brothers and sisters, mao man na ang kananaang gikinahanglan sa ato ang Ginoo. So, brothers and sisters, wala day kuno, wala diferensya. Kung parisiyo ka, kwartahan ka, o kabos ka, wala diferensya. No? Provided that gikinahanglan nimo ang Ginoo diha sa imong pagkakabos, sa imong attitude, sa imong pagkakabos espirituhanon. Kay kita tanan pobre, na kinahanglan kita og kaluoy og pasaylo sa Ginoo. So brothers and sisters, mao ba? Mora ka na ang akong paambit ninyo karong simanaha o ako ang awhagon mo nga suportahan ko ninyo po nini ato ang kalihukan o kananang panginaot na ko nga kita tanan mabuhong sa ato ang natun-an karong panahon na nga mubalik kita sa ato ang mga pag-ampo, pangaliya sa Ginoo. Diha na usab na ang ato ang matang sa pag-ampo nga kita, brothers and sisters, ang kuno na nato nga dili kita perfect. Ang kuno na gyud nato nga kita nakinahanglan gyud sa Ginoo. Ang kuno nato kung wala ang Ginoo, wala gyud tay mahimo. O masustener kita hantod sa iyang pagbalik, sa iyang ikaduhang pagbalik nga kita tanan maluwas, makita-kita niya ta dito. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen.